Hallelujah, praise God. Hallelujah. Wait sa i-share mga igsoon. Kumusta? Mayong buntag? Mabungahong kabuntagon? Kumusta ang inyong pagkatulog? Bagong adlaw nga iya na puntang gipukaw. Salamat sa Ginoo. Yay. Gusto i-share mga igso na? Wait. Gusto mo na yung cellphone. Shopee! Yung Shopee man. Nasawa na ba? Okay. Mabungahong kabuntagon sa makausap mga igsoon. Kumusta ang inyong adlaw pagmata ninyo diha? Lain na sab nga kahigayunan gihatag sa Ginoo mga igsoon para mag-enjoy ta sa libreng gininhawa. No? Ako nang gibalik-balik. Daghan kay mga tao nga wala na kamata karon, nangamatay na ba? Pero kita buhi pa, itagaan pa taog extension ni Lord sa atong kinabuhi, no? Nga mag-enjoy sa gasa sa kinabuhi igsoon uban sa grasya sa Ginoo. Amen. So as always ako kanunay nagaampo nga naamos maayong kahimtang diha, maayong panglawas, puno sa pabor sa Ginoo. O labaw sa tanan duol ta sa Ginoo, no? A blessed Saturday everyone. Okay? Shout out to Judy Ann Suganob watching from Lunoy, Kananga. Good morning, Pastor, watching from Saudi Arabia, from Aimee Mabasa. Okay. Sa manay daghan maguning kuan dire. Mary Jane Rojas, amen. Grace Fernan, God bless, Pastor, God bless you more, sister. Shout out guys tanang mga viewers diyan nga nasa gawas no sa mga OFW. Shoutouts na ng mga seaman, mga naka-permanent resident. No? And then, padayon na tag-ampo igsoon sa Thailand ba to? Somewhere in Thailand to gahapon. And Myanmar, itong takukeng kusuging linog, no? Grabe na yung mga katalagman ron ba? Grabe, nagkaklaro na yung maayo ba? No? Aside nga, gubot kayo ang Pilipinas. Kita tas mga katalagman nga murag nanagyod, no? So, di nagyod kadudahan ba or di na gyud ka mag-doubt pag yun mga igsoon nga nag-anam na jud kaduol ang pagbalik sa atong Ginoo. Shout out from Damam, Saudi Arabia, Mary Jane Timan Minyosa. Shout out Inday Judian. Anyway, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section, no? Kunya i-mention sa i-type at followers at highlights at everyone, no? Kay live na ta, uban wala kabalo, no? No, kay ang atuang mga followers dito sa Pikas igsoon, ta mabungahong Kristohanon katong nabiyaan na to, katong na-restrict ba. Daghan kay to 221,000 pero ang uban wala pa kabalo, no? So mo na nga atong i-share atong live igsoon niya. Ato sang inform atong mga friends nga followers at kay balo ta nga followers nato ba nga ato silang inform nga nanata diri nanata nag-live sa Mabungahong Kristohanon 2.0 kay restricted man ta atong last nato nga page mga igsoon niya. Pabuton lang nato kung ma-okay siya kay naman to'y gitagal nga bulan. Pero for the meantime diri ta mag-live, no? Mao ni atong new page nga kanunay ta mag-live igsoon Mabungahong Kristohanon 2.0.
may hapon lagi diha. Siya ni Joanne. Merry Chris. Oh, di lahi man day ni di ay. Dara di ay. Wa man dara. May adlaw pastor watching from Davao de Oro, Betadle Recalde Apermente naman ni. Shout out to Brother Lord James Talingting and to Sister Jennifer Dahoya sa mani putol man. Merry Chris Morillo. May dili na pod. Nabalhin na pod, magsige magkabalhin. Jennifer Dahoya may yung di man. Lahi na pod. Daggan man. Okay. Wait mga higson. Ako sa nitag sa ako ang asawa. Praise God. Sa itagig sa una. Para ma-aware sila ba? Ano na ako regal live ko dali. Okay. Balhi man. Madugay man tayo. May muhanghang man eh. Kinahanglan na siguro nagbagong cellphone eh. Kung sawa po. Parehang eh. Okay. Shout out 42 viewers this time. And akong shout out ang tanang mga followers and viewers na to from Luzon, Visayas, and Mindanao. Especially sa kuwang mga higala, mga kaigsunan sa Cebu City Jail. As always, shout out na ko tanan diha, no? Mga brad na ko diha. Nya, akong shout out ang team sa nako nga tigsulod sa Cebu City Jail, ang Living Water Christian Fellowship. Shout out ako sa sulod, no? Sila Brad Ari, shout out sila Brad Mago, Brad Kenneth, sila Brad Ibang, Brad Jao, tanan nga mga kaigsuunan ako diha sa sulod sa silda sa bahay ni Kuya, no? Padayon tagabante nga mga lagad sa Ginoo kay ang tanan mulurang ra unya ang inyong sitwasyon diha mga brad nga naa mo ng sulod sa silda, dili na siya babag nga ang Ginoo dili maghatag ninyo maayong ugma. Mao lang ni kuay pagtulunan kanunay si Jose gipreso sadto pero nahimo siyang gobernador sa Ehipto, no? So dili na to matag-an ang atong unahan as long as ubanon na to ang Ginoo matag adlaw, as long as bisan naa mo diha mga lagad mong tinud-anay sincero, seryoso sa Ginoo, ang Ginoo maghanay og mga maayong butang sa unahan ninyo. Maghanay ang Ginoo, mag-build up si Lord og bright future alang kaninyo mga igsoon. Kupot lang ta, salig ta para sa kamayaan. Salig ta sa labawng makagagahom kay diya kaniya na ipaglaom kanunay. Amen. So, akong shout out ko mga amigo na mga kapulisan, mga amigo na ko mga happy, and among station diri sa Clarin Police Station ug among chief si Chief Amba, shout out. Tanan nga mga avid followers and viewers nato nga kanunay mag-atang sa atong live mga igsoon. Kumusta mo diha no? Naamos akong mga pag-ampo kanunay. Unya, anyway, since bag-o niya atong page mga igsoon, ako mong gi-invite nga or gi-encourage nga atong imbitahon ang atong mga friends nga mo follow sa atong page or kung mahimo atong i-share atong page igsoon kay nindot nga kuan bitaw makabantay sad sila bitaw niya maghatag man gud nila og paglaom, maghatag og giya, maghatag og lamdag bitaw, comfort kay grabe ang palibot karon, gubot, grabe ang mga problema, no? Daghan kay mga panghitabo ba nga makaingon ka nga kana bitong words na siya kayo, pero ang pulong sa Ginoo kung ato ni siyang madunggan, maghatag nato ni siya og comfort, healing, maghatag nato ni siya og kana bitong makalma ka, no? Maghatag nato ni siya igsoon og paglaom igsoon sa mga sitwasyon nga wala na ipaglaom apan kung makadungog tas pulong sa Ginoo. Tingala ta kay makabaton lang ta paglaom ba, no? So mao na mga igsoon nga ako mong gi-encourage nga i-share na to atong live or ato aning i-invite atong mga friends nga i-follow na to ni, no? To ang new page Mabungahong Kristohanon 2.0, and then ako na nagibalik-balik igsoon before we start nga after this i-download na ko ni kay 30 days ra ang limit. 30 days, after 30 days ma-delete niya tong live karon. So akong gihimo igsoon ako na siyang gi-download unya i-upload na ko ni after this sa
ato ang page nga Mabungahong Kristohanon. Nga ang link nasa caption ani nga live. Free ra, no? Free to subscribe mga igsoon. Amen. So let's start. Let's start na, no? Pasensya na sa mga kana bitong mga shout out. Basta mauna to. No, kay inapoy nag-message na ko ba nga dugaya sa imong shout out Pastor Roy nya data ra ko nya mahurot ni data na ko ba no limitado ba so dili man tanan naka wifi ko no? So mao na nga mag-start na tayo so no. So welcome day mga new followers in this page para nato ning tanan walay niangkon ani this is for the glory of the Lord. Nya welcome nya ako mong gi-encourage sa mga new followers invite sa din yung mga friends to follow our page para daghan ta ma-bless sa pulong sa Ginoo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for this blessed day, another opportunity nga gihatag nimo Ginoo. Mamalandong na usab mi Lord sa imong balaang pulong. Apan unas tanan limpyuhi among kasing-kasing himo aming angayan, himo aming takos Ginoo kay nasayod mi nga balaan kakayo imong pulong balaan ni ikaw kini mismo nga among isgutan. So Lord God, make us worthy, limpyuhi among kasing-kasing, andama among panudlanan Ginoo nga espirituhanon aron among madawat masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo karong kabuntagon. Unya nining taknaa Ginoo amo sang gibungkag, among gi-cancel, among giguba tanang plano sa kaaway nga gustong mo samok para ma-out of focus me in Jesus name. But Lord God, we declare victory. I declare peace of mind sa among pagpaminaw sa imong pulong nga walay laing ma-focus masintro ikaw lamang. Lord God, tagay mi kaalam nga langit nun kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon ug willing mosunod kanimo. And I pray to all of the viewers this time, Lord God, i-bless sila, panalangini sila Ginoo. And as we listen to your word this morning, I pray nga ilahang mabati ang imong presensya, among masinati, imong gakum, imong himaya, ang imong lihok Ginoo, ang manifestation sa Holy Spirit Ginoo, tuguti nga among mabati karon. Bisan asa maabot ni nga live Ginoo, i-bless ang tanan. Bisan pa man ang mag-replay ani Lord God, this is for your glory alone, and imong kabubuton may matuman. So Lord, ang nabiling panahon among itugyan kanimo, salamat daan sa kadaugan Ginoo. Again, gi-invite ka namo para ninimo Ginoo. Walay na isa Ginoo ani nga tawo, relihiyon, pundok, grupo, pastor or kani nga groups Lord God, kani nga page Lord God. But we lift up only one name, the name of Jesus Christ alone. Jesus reigns. Lord, ikaw among giisa gipataas Ginoo. Again, ang nabiling panahon among itugyan kanimo. This is our prayer in Jesus name. Amen. 59 viewers. So pagkabantay ng ba, no? So, okay. Ako rin shout out ang mga star senders na to na may tigsen ng stars. Thank you kayo. Wa mang jugo na ngayo Ikson, but ako nang gi-appreciate from the heart. Okay? Praise God. So, wait. Ako sang tanaw ng mga Ikson. Basta man. 64 viewers. Okay. Thank you. Daghan-daghan na. Wait a minute. Okay. Kadiyot sa mga Iksona. Diyan ko na ako i-check. We have 58 or 59 viewers this time. Thank you. Alright, let's start. Anyway, our topic for this morning is about love. Okay? Ang love is so powerful kay siya. Ang love sa usa ni siya kailhanan once we walk in love, once naglakaw tas gugma, nagkinabuhi tas gugma, timaan ni siya ilhanan nga mga anak gyud ta sa atong amahang langit nun. Kay of course 1 John 4:8, He's the God of love. Mao na nga kita sad nga mga anak niya makita gyud na sa atong binuhatan nga naglakaw tas gugma. We cannot say to the world, to all of the people around us, that we are the sons and daughters of God, or we are the children of God, or of the Most High God, if we are not walking with love, no? Di ta pwede mo ingon nga
anak man ko sa Ginoo, pero wa ka naglakaw sa gugma, nagdumot gali ka, no? So di pwede na siya, because our God is the God of love. So we as His children, we must walk with love. Amen. Let's love one another. So mao ni atong isgutan karon, pero ato ni palapdan og maayo. Okay? So nag-ingon diri mga igsoon ang Okay. Nag-ingon diri ang Mateo 5:44 hangtod sa 45. Ingon si Jesus, listen, paminaw mo. Again, Mateo 5 Mateo kapitulo 5 bersikulo 44 hangtod sa 45, nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Apan karon sultian ko kamo, higugma ang inyong mga kaaway, ug pagampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo, aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga tua sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag sa ug ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Again akong balikon pagbasa ang Mateo 5:44 hangtod sa 45, nag-ingon diri mga igsoon. Apan karon sultian ko kamo, higugma ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo, aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga tua sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So atong nadungog karon igsoon ang giingon ni Jesus mahitungod sa paghigugma. No, laba, no? Ingon siya dire igsoon, apan karon sultian ko kamo higugma ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Kita igsoon nga mga nagsunod sa Ginoo. Mao gini, ingani gini igsoon, no? Natural ra nato nga mahigugma ta sa atong kaaway. Di pwede nga moingon ta nga anak ta sa Ginoo, nagsunod ta ni Kristo igsoon nga mamili ra ta og atong higugmaon, no? Mamili ra ta og higugmaon katong mga tawo nga nahigugma nato, katong mga tawo nga maayo og tinagdan nato, katong mga tawo nga wala ta ilabti, wala ta waya, mga igsoon, mao ra pud atong higugmaon sayop na. No, ang Dios way pinalabi igsoon og anak man kataniya, kinahanglan nga wa tay pili sa atong higugmaon. Even those people nga gitawag og unlovable, dili angang higugmaon, dapat higugmaon nato na. Kay diha ta mabasihan or mao na timaan nga anak gyud ta sa Dios, no? Kay daghan kay moingon ron mo claim nga anak sa Ginoo, anak mo ta sa Dios, no? Ana mao ni kita gyud ang tinuod nga mga anak sa Dios, pero nagdumot sa imuhang isikataw. Nagdumot ka sa tao nga duol sa imong dughan, na akay gidumtan nga tao igsoon, sangit ta diha, no? Ingon diri ang balaang kasulatan, si Jesus mismo ningingon ang atong gisunod igsoon, ningingon siya, apan karon sultian ko kamo, higugma ang inyong mga kaaway, no? Kinsa man ang mga kaaway, ako ning balikon, mga kaaway mao nang mga tao igsoon nga wa moangay na to, mga naglutos na to, mga marites, mga hilabtanon, hinawayon, mga sipanglibak na to igsoon, no? Ma-appeal na sila, ma-consider na sila og kaaway. Bisag wala ta nang away nila, pero giaway ta. Ingon na balang kasulatan nga ato silang higugmaon. Amen? Higugmaon na to itong mga tao nga nagamagama na itong istorya. Nagdaot sa itong dungog. No? Nag-imbento og mga istorya aron mamaot na niya sila mahumot. No? Higugmaon na to. No? Di na to balusan, igsoon og mga istorya nga di maayo. Dili na to suklan, dili na to awayon. Higugmaon na to, no? Higugma ang inyong mga kaaway. Idapag yun ang bugat, igsoon. Pagampo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Iampo pag nato sila. Nagpasipala, meaning naghugaw-hugaw sa itong dungog. Nagdaot sa itong dungog, igsoon. Iampo daw nato kamo da igsoon, pangutanon kamo, ko kamo. No, nagkasuway na ba mo nga inyong giampo itong mga nagdaot ninyo? Katong mga tao nga nagtunglo ninyo? Katong mga tao igsoon nga naghugaw-hugaw sa inyong maayo nga dungog? Katong mga tao igsoon nga nagsigi og pasa-pasa og istorya ba kanang gitraidor bitaw ka, no? Kanang ang istorya ilang gihatod-hatod dito sa uban ba, atuawan na silang giampo, no? Mao man ni sugo sa Ginoo, bugat ni siya, oy, lisod ni sayunan bakag kanang tawhana mo na hinungdan nga nataktak kas trabaho, sayunan bakag kanang tawhana mo na hinungdan nga na dismiss kas imong trabaho, mo na hinungdan nga nasuko nimo imong amo, imong boss, no?
Mao na hinungdan nga nasuspended ka pero ang giingon diri ampo siya. Di lalim. Di lalim kung wa kay Ginoo. Di lalim kung sa imong kasing-kasing wala naghari ang Ginoo. No kay tao ra beta mo bati ta igsoon no natay pagbati. Ug di kalikayan normal na to igsoon masakitan ta. Og lisod kay igsoon mo ingon kag iampo na nimong tawo nga nakapasakit nimong maayo. Apan kung naa si Kristo ang iyang gugma nag-awas sa imong kasing-kasing bisan ang tawo nga lisod higugmaon sa iyon na higugmaon nimo uban sa grasya sa Ginoo. Mao man na igsoon, no? Sugo ni sa Ginoo. No? Higugma ang inyong kaaway, pagampo sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Ngano man igsoon nga ato mang higugmaon ang atong kaaway. Nganong ato mang iampo tong tao nga dili angay iampo kay gidaog-daog ta, no? Gidaot ta, giguba ang atong mayong dungog. Nganong iampo man nato. Next line, verse 45 sa Mateo 5:45. Aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Kay mao din ni ilhanan igsoon, mao ni timaan nga tinuod bagyud ta nga anak sa atong amahan nga naa sa langit. Ug di ba ta mga anak sa gawas? Duha ra man na. Either anak ta sa Ginoo or anak ta sa gawas. Kay bawo na ta kinsa ng gawas igsoon. Duha ra man. Duha ra may pwede mahimong amahan na to. Ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta or ang yawa. Maura na pwede na to mahimong amahan. Ug niingon diri si Kristo, si Jesus nga atong gisunod. Aron mapamatud-an daw. Mahimo tang aron atong mapamatud-an sa katawhan or sa tanang tawo nga kita gyud tinuod nga mga anak sa atong amahan nga naa sa langit igsoon. Kinahanglan atong higugmaon atong mga kaaway. Higugmaon atong mga kaaway, it means igsoon nga bisag unsa kangilad sa ilang gipakita nato ato silang pakitaon og mga maayo. Bisag unsa ang ilang gibuhat natong dili maayo, mubuhat gyapon ta nila maayo igsoon. Mubuhat gyapon ta nila igsoon og mga positibo. Mao nay gugma igsoon, mao nay buot pasabutan ng higugma ang imong kaaway sa panahon nga mamaylo na pabayloa gyapon na. Sa panahon igsoon nga mangayo na siya bugas igsoon nya daghan kag bugas tagae. Mangayog tubig pakana. Muatin og birthday party hala hukari pa diha igsoon serbisyo ke. Mao nay paghigugma igsoon. Timaan na nga tinuod ta nga mga anak sa Dios. Dili pwede mo claim ta nga anak tas Ginoo, anak ta sa Dios pero naa kay pagdumot, naa kay kasilo sa isig katawo nimo, naa kay gitago-taguan nga dili maayo nga pagbati sa isig katawo nimo. No? Naa kay kasuko igsoon, dili na igsoon kay kung naa kas gugma igsoon, walay kasuko, walay pagdumot. No? Diha sa gugma. Amen. Lisod ni, lisod ni. Lisod ni kay kaning tawhana mao ni hinungdan nga napriso ka. Kaning tawhana mao ni hinungdan nga gipatawag ka sa pulis. Inga na bitaw. Sakit na pero ang babalaan kasulatan igsoon. Kung gusto nimo mapamatud-an nga tinuod tang anak sa Dios, tinuod tang anak sa tong amahang langit nun, higugmao na to sila. Napagyod iyampo nato ang mga tawo nga nagpasipala nato. Katong mga tawo nga gitunglo ta gibalikas ta, no? Mga tawo igsoon nga gibira ta paubos igsoon iampo nato. Ngano man akong balikon kay anak nga paagi igsoon, no? Aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Walay lain nga timaan, ilhanan nga tinuod ta nga mga anak sa Dios kung kamao ta mahigugma sa atong mga kaaway, kung kamao na ta mo ampo sa mga tawo nga nagpasipala nato. Amen. Kaya namang di na to sila suklan, no? Kung mag-release tag blessing nila nga nag-release og tunglo nato, balusa nato og panalangin. Amen. Next line. Kay siya walay pagpili, nagpasidlak sa iyang adlaw og naghatag og ulan ngadto sa mga matarong og sa mga makasala. Kay ang Dios day igsoon, ang atong amahang langit nun, paminaw mo, wala siya pagpili. In other words, wala siya pinalabi. No, ingon siya, nagpasidlak siya sa iyang adlaw og naghatag og ulan ngadto sa mga matarong og sa mga makasala. No? Naghatag siya igsoon og naghatag siya og ulan. Nagpasidlak po siya og adlaw, dili lang sa mga matarong. Apil na ang mga makasasala. Mao na mga igsoon nga kinahanglan kita pod way pili ta. Higugmaon na to bisan ang mga taong dili na to ang ngayong higugmaon. Wa tay pili igsoon. Sama sa kong gingon ganina sa introduction igsoon. Di pwede igsoon nga atong higugmaon lang ang mga taong nahigugma na to. Dili pwede nga atong higugmaon lamang ang mga tao nga
niangay nato apan katong mga tao nga wa mo angay nato igsuon, wa ta nagustuhi, di na to higugmaon, sayop na, dili na mao ang ilhanan or karakter sa mga tinuod nga mga anak sa Dios. Kung tinuod ta igsoon, kung mo claim ta nga tinuod ta nga anak sa Dios, din dapat di wala tay pinalabi kung mahigugma. Even those people nga gitawag og unlovable, dili angay higugmaon, dili worthy, dili deserving nga higugmaon nato, higugmaon na nato igsoon. Amen. Kaya atong Dios walay pinalabi. Kay bao ba mo igsoon nga karon nakamata ta karong buntaga, nag-enjoy sa libreng gininhawa, no? Moingon ta nga matarong ta kay nangalagad ta sa Ginoo, pero daghan nakamataron adlaw nga mga adik-adik. Daghan po nakamata karong adlaw igsoon. Gitagaan sa Ginoo libreng gininhawa, mga kriminal, mga drug lord, mga prostitute, mga kawatan, no? Unsa man diha, daghan kay mga kurakot nga mga naa sa gobyerno igsoon nga nakamata pa karon igsoon, no? Mga makasasala, mga tao nga naglunang sa makadaot nga bisyo, no? Mga grabe kadautan nakamata pud sila karon. Gitagaan sa Ginoo libreng gininhawa, no? Gipaginhawa pa sa Ginoo. Kauban nato. Sa ato pa mga igsoon ang atong Dios walay pinalabi. Sa mga dautan ug matarong naghatag siya libreng gininhawa. Mao nang gusto sa Ginoo igsoon nga kung kita pod moangkon ta nga anak ta niya, wa pud tay pinalabi kung mahigugma. Wa tay pinalabi igsoon kung mutagad. Dili kay ato ra tong tagdon ang mga tawo nga nanagad nato, apan kadtong mga tawo nga gi-reject ta, gi-ignore ta, dili nato tagdon. Amen. Praise God. Ako sa ko anong gay paningot nako kay ninghunat nako. No? Ano siya mga igsoon, dapat igsoon wa tay pinalabi. Kay nga tong Dios walay pinalabi. Lisod no, yes, lisod. Lisod ni siya igsoon, di nilalim, dili ni ingon sa yon, labi na og tapaw rang imuang commitment sa Ginoo. Kang ang imong relasyon sa Ginoo, di ka kahimo paghigugma ng tawhana nga grabe mo hinungdan nga na-depress ka. Maglisod ka igsoon. Di ini basta-basta kay nga buhaton. Sayon ra ni sa istorya nga imong iampo imong higugmaon, imong pakitaag maayo igsoon ang tao nga may hinungdan nga na-depress ka karon, mahinungdan nga nasakitan kag maayo, mahinungdan nga nabungkag imong pamilya, lisod na. Apan mahimo na siyang sayon igsoon kung duol kas Ginoo. Mahimo na siyang sayon igsoon kung ang gugma sa Ginoo nag-awas sa imong kasing-kasing. Amen. Apan kung ikaw ra sa tawhanon lang ang pagigugma, maglisod ka. No, dili na basta-basta or dili sayon higugmaon ang atong mga kaaway. No? Dili basta-basta na higugmaon o basta-basta buhaton. Kinahanglan ta og grasya igsoon. Kinahanglan ta og gitawag og tabang sa Ginoo. No? Dili nalalim igsoon, dili nilalim pero mao ni ang timaan or ilhanan nga tinuod ta nga mga anak sa Dios. Amen. Kaliyot sa mga igsoon ako sa nag-fix be. Okay, no? Again, igsoon kay mauni ang ilhanan, mauni siya ang silbi lig-on nga ebidensya nga mga anak ta sa Ginoo. Kung kamao na ta mahigugma nga walay pinalabi. Labi na igsoon kung kamao na ta mahigugma sa mga tao nga mo'y hinungdan nga na-depress ta, mahinungdan nga nabungkag atong pamilya, mahinungdan nga napriso atong anak, mahinungdan igsoon nga nadaot imong dungog, mahinungdan nga nataktakas trabaho, mahinungdan nga gi-dismiss kas imong trabaho, no? Gikuan ka ba, no? Nya ingon man balang kasulatan nga ato na silang higugmaon ang mga ingana nga klase sa tao. Lisod na siya apan kung ang gugma sa Ginoo nag-awas sa atong kasing-kasing sayo na. Akong himo ana nako igsoon ako ning balikon. Siguro jud ko padut-dot sa Ginoo kay lisod man jud na higugmaon, no. Kanang mga tao bitaw nga giisip nimo nga duol sa imong dughan kay giisip nimo nga suod nimo best friend kasaligan. Pero gitraidor kag kalit, lisod na gihudas ka ba, no? Lisod na siya higugmaon apan tungod sa grasya ug tabang sa Ginoo. Sa gugma sa Ginoo nga nag-awas tong kasing-kasing mahimo nato na makahimo ta pagigugma kay di gyud nato igsuon mapamatud-an nga anak ta sa Dios kung karon ang atong paghigugma pinili. Naigugma lang ta tungod kay naigugma sila nato. Nanagad lang ta tungod kay nanagad sila nato. Maayo lang tang tao nila kay maayo ang ilang gipakita nato.
apan sa mga tao nga wala nahigugma na to, apan sa mga tao nga gi-ignore ta, gi-reject ta, gikaminusan, sa mga tao nga wa moangay nato, wa sa ta moangay nila, sayop na. Amen. Gugma. Usbo na ko, gugma ang ilhanan. The way we treat other people, the way we love other people, or giunsa na to pag-express atong love sa mga tao, diha makita kung tinuod ba gitang anak sa Dios. Amen. Again, ningingon diri ang pulong sa Ginoo, ningingon si Kristo igsoon nga ang ato daw amahan igsoon walay pili, no? Wala siya pabor-pabor. Siya nagpaulan or nagpasidlak sa adlaw sa mga matarong ug daotan. Kuha ninyo. Tagahan ta mo example akong balikon sa mga na-late. Karon ning mata ta, Kristohanon ta, nagampo ta gabi sa atong pagpangat before ta natulog igsoon, nakamata ta karon kay giproteksyonan ta sa Ginoo, gi-extend sa Ginoo atong kinabuhi kay nangalagad man ta sa Ginoo. Pero kabalo ba mo igsoon nga karong adlaw sad while kita nga mga Kristohano nagsunod ni Kristo, nag-enjoy sa libreng gininhawa, daghan po nakamata karon nga mga kriminal, mga adik-adik, mga drug lord, no? Mga bakakon, daghan kay mga nakamata ron igsoon nga mga ngilad kay kinabuhi. Di ba kabantay mo, nag-enjoy kay po sila sa libreng ginhawa. At the same time, gitagaan sad sila sa Ginoo og libreng ginhawa. Pareha nato. Usa lang na ka-ebidensya nga ang Ginoo way pinalabi. Ang atong amahan nga langit noon igsoon patas kung may gugma. Wa siya pili. Bisan ang dili angay buhion karong adlaw. Kay grabe na kadautan kabadlungon na buhi pa karon. Amen. So ingana ta dapat. Kita nga mga anak sa Dios igsoon, kinahanglan nga sa tanang tao, wa tay pilion. Kinahanglan nga mahigugma ta, kinahanglan nga maayo ta sa tanang tao, kinahanglan nga atong ipakita ang mga positibo natong binuhatan sa tanang tao, maayo man o dautan, maunay ilhanan nga mga anak ta sa Ginoo. Amen. Maunay ilhanan nga mga followers ta ni Kristo kung kamauta mahigugma sa tanan, way pili, way pinalabi. Amen. Diha na no. Kay daghan karon igsoon nga makigdebate pag yun nga sila'y sakto, no? Sila kunoy tinuod nga simbahan. Sila daw tinuod nga tinukod sa Dios. Ako di man ko makigdebate, ako man ang girespeto tanan. Akong girespeto tanang relihiyon. Apan subo pa malandungon kay daghan kay moingon nga sila ang sakto, sila ang tinuod, sila ray malangit. Pero yes, aktibo kay sila sa ilang relihiyon, sa ilang pagsimba. Pero ilang makita sa atong makita sa ilang pagkinabuhi nga naa sila mga tao nga gidumtan, gikasiluan. No? Bisag naa sa sulod sa simbahan ni naay higayon igsoon nga nasa sulod sa simbahan unya. Timing pod paglingi niya sa wala nga bahin, naa dito ning simba pod ang tao nga nakapasakit niya. So nagsimba kintay siya, pero ang iyang una-una nagrigor nga naam ning tawhana, naglagot ko ani kabantay mo. No? Naagya po yung pagdumot. No? Naagya po yung kasuko, na ikasilo sa isig katao. Pero na simbahan, kanunay, aktibo. Igsoon, di na mao ang ilhanan. Nga, tinuod ta nga mga anak sa Diyos, tungod kay ning simba ta, tungod kay may nampuan to. No. Makita na sa tong pagkinabuhi, sa tong lifestyle, sa tong binuhatan. Kay tinuod nga mga anak sa Ginoo, igsoon. No? Wala nagdumot. No? Kundili, iyang gi-express ang iyang love sa tao nga nakapasakit niya. Amen? Ang tinuod nga mga anak sa Diyos, igsoon, maayo sa tanang tao, way pili-pili. Again, akong balikon, daghan kayo magsigig angkon nga sila ang mga tinuod nga anak sa Diyos, pero naghambin og kasuko, naghambin og pagdumot, no naay conflict nga gidala-dala ang kasing-kasing. Mao ba na? Dili na mao. Muangkon nga tinuod nga mga anak sa Diyos, pero pinili ra ang tabangan. Pinili ra ang pabayloon. Pinili ra ang unsay tawag ana igsoon. Pinili ra ang gipakitaan nila og maayo. No? Nga binuhatan. Pinili ra. Wala, dili nga na, igsoon. Unfair na siya. Again, akong balik ko, niingon si Kristo, ingon si Jesus igsoon, nga ang atong amahan daw, walay pili, iyang gipasidlak ang iyang adlaw, o gitagaan niyag ulan ang mga matarong og dautan. No? So, ingana, ta dapat igsoon, mutreat sa mga lain-laing tao. Dili ibot pasabot nga kanang mga tawhana, badlungon. Dili ang higugmaon, gipasakitan kag maayo. Dili nimo pakitaan og maayo pod. No? Pilion ra nimo, no, sayop ka, di ka tinuod ang anak sa Dios.
Kaya tinuod nga anak sa Dios, walay pili kung mahigugma, walay pili kung mutabang, walay pili kung mupakita og maayong batasan or maayong tinagdan. Amen. So maunay ebidensya, maunay pinaka-proof igsoon, pinakatimaan or ilhanan nga mga anak ta sa Dios kung kamao ta manghigugma sa atong mga kaaway, kung atong giampo, kung atong gitagad tong mga tawo nga dingi angay tagdon kay gipasakitan kag maayo. Amen. Katong mga taong nagpasipala na to, nagdaog-daog, iampo daw na to, mao na ilahanan nga anak ta sa Dios. Kinumdum mo ni Jesus, no? Kung imo ni siyang palawman og maayo igsoon, naghisgot gyud ni sa gugma, pure love. Why? Nganong ingani man gyud pastor, no? Lisod ka na yung gingon, pastor. Di, wag ko ning ingon ani ang Biblia ra ni akong gi-quote, akong gi-expound igsoon. Kaya in the first place, man ko igsoon, sa 1 John 4:8, God is love. No? Atong amahan, atong Diyos sa gugma. Atong gisimba, atong gilagaran, gugma. He is the author of a real love, no? Ang author igsoon ang tinubdan sa tinuod nga gugma, ang Diyos kay siya mismo gugma, no? Mao na mga igsoon nga kita nga anak niya magkinabuhistas gugma, lisod pud kay igsoon kung mga anak ta niya watan na liwat niya. Di ba? Kung unsa ang punuan, mao ang bunga. Kung atong punuan ang Diyos sa gugma, maglakaw sa tas gugma. Ana ra ka simple. No? Ana ra ka simple igsoon. Mabitaw si Jesus ning ingon, oh. Tanawa ingon si Jesus sa Juan 3:35. Akong balikon kay pahinumdom na to. Kay nining katapusang mga adlaw igsoon karon nga days igsoon kabantay ko nga grabe ang mga pagdumotron, mga tungod basta lahi daghang mga relasyon nga naguba, nagdumot, nagdinumtanay. Di na mauman ang gusto sa Ginoo, gugma man, maglakaw tas gugma. Ingon si Jesus sa John 13:35. Kung maghigugmaay kamo, may balo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Di ba? Ang ilahanan igsoon nga tinun-an ta ni Kristo. Ang ilhanan nga tinun-an ta ni Kristo, maghigugmaay ta, dili magdinaotay. No? Sa subo pa malandungon nga daghang karong mga Kristohanon igsoon, mga born again. Unsa man na diha, no? Sakto daw ang pundok nato. Pero nagdinaotay, nagdinumtanay, nagkumparahay, dili ingan ang gugma. No? Dili ingan ang gugma magdinasigay, tinabangay, mag-inampuay igsoon, mao nay tinuod nga gugma. On that way diha ta mailhan nga tinuod ta nga mga anak sa Dios, tinuod ta nga mga tinun-an ni Kristo. Kay wa man ta magdinaotay, wa man ta magpalabuanay, magkumparahay sa sagusa, no? Kung dili nag-inampuay, nagdinasigay igsoon, nag-inagakay igsoon, mao nay tinuod nga mga tinun-an ni Kristo, naghigugmaay. No? Mao na igsoon, no? Kay lisod kay maingon ta nga tinuod man ko nga tinun-an ni Kristo, kami may sakto, mao gid ni di mo mosulod na mo. Di mo mosulod ani among simbahan, di mo maluwas. Pero ang ilang binuhatan, grabe mo dag dumot. No, grabe mga naay mga gihambin nga pagdumot sa iyang ginikanan, sa iyang igsuon, no, sa iyang best friend, sa mga tao nga dool siyang dughan, di magsilbi na. Kung tinuod ta nga mga anak sa Dios, kung tinuod ta nga mga followers ni Kristo, first and foremost, maglakaw ta sa gugma. Maghigugmaay ta sa usag-usa. Walay pili ta og mahigugma. Dili kay atong pilion ra og higugma. Pagtagad ang mga tawo nga nahigugma og niangay nato, apan katong mga tawo nga wala moangay nato, katong mga tawo nga nakapasakit nato, katong mga tawo nga gidaot ta, katong mga tawo nga mahinungdan sa atong depresyon, dili nato higugmaon, sayop na. Amen. Sayop na ang sugo sa Ginoo, patas. Akong balikon igsoon aron makuha gini nimog maayo. Ni mata ka karon, praise God. Gi-extensyonan sa Ginoo imong kinabuhi. Apan kabalo ba ka nga naapoy nakamata karon, gitagaan sa Ginoo libreng gininhawa, pero mga kriminal, mga drug lord, adik-adik, mga prostitute, mga adulterer na ikabit, pero buhi palagi silang tod karon. Meaning, si Lord ning hatag og libreng gininhawa sa tanan. Dili kay gipili-pili niya. Amen. Di pareha ng uban nga pili-pilion raw hatag og ayuda, ang ilista katong nibuto nila. Di ba? Si Lord dili nga na ang Dios way pinalabi. Mao nang kita nga niangkon nga mga anak sa Dios dapat
wala tay pinalabi igsoon. Patas, no? And sa tanang mga viewers karon, I know bugat niya akong gisulti or gi-share ninyo. Labi na ang uban siguro recovery pa ba, no? Nagpaayo pa sa samad kay grabe kasakit ang gihimo sa iyang isikataw, no? Gitraidor siya. Igsoon, ako na ning gibalik-balik pero balikon ako kay relate man, connected man ani nga sitwasyon. Igsoon kung moabot ang panahon nga lisod kayo pasayloon. Lisod kay higugmaon ng tawhana. Lisod kay tagdo ng tawhana. Kay sakit kayo ang iyang gibuhat kanimo. Lisod kayo gyud. Pagkatawa ng tawhana kay napungot ka. Di ka kadawat nga gihimo na niya nimo. If ever moabot na nimo timan-e nga ikaw sad ug ako, kita sad usata ka makasasala, ngilad og binuhatan, hugaw og binuhatan, makauulaw og binuhatan. Apan sa dihang mingduol ta sa Ginoo, gipasaylo ta niya. Gikalimta ng atong mga makauulaw nga gibuhat. Amen. Mao man akong gibuhat sa una igsoon nga sa panahon nga lisod kay pasaylo, sa panahon nga lisod kayo tagdon tong mga tao nga nakapasakit nako, nagdaot nako og sa dungog. Pastor ko alagad ko sa Ginoo pero gidaot ko, no? Lisod kay tagdon apan sa panahon nga maglisod ko pag higugma pagpasaylo sa isikataw nako. Ako lang hinumduman kanunay nga usa pug ko ka banggiitan nga adik-adik makasala. Bisan ang opiring og tight sa simbahan akong kawaton aron isuyop na kog shabu. Gikawat nako igsoon ang mga halad o gikapulo sa simbahan kay ipalit na kog shabu sa una. Ang ngayon ta kong patyon di pasayloon apan gikaluyan ko sa Ginoo, gipasaylo ko. Sa diyang ma-realize nako ang love ni Lord nako, din ma-realize nako nga kinsa man ko nga di ko kapasaylo aning mga tawhana. Pareha rami tao og dili ta perpekto. Ginoo lamang perpekto. Kitang tanan makasala lang ta. Siguro atong sala gagmay iladag ko pero walay perpekto nato, mao nang wala tay katungod nga dili mo pasaylo sa mga tao nga nakasala or nakapasakit nato. Again, akong ibalikon igsoon ang ilhanan daw ingon ang pulong sa Ginoo. Ang pinakailhanan, timaan, proof, ebidensya, makapamatuod nga tinuod tang mga anak sa Dios. Kung mahigugma na ta sa mga tao nga dili angay higugmaon. Kung atong iampo ang atong mga kaaway. Kung atong igugmaon tong mga tao nga nakakos sa atong depression. Kung atong tagdon ang mga tao nga dili angay tagdon, kay dautan sila kaayo. Once ato nang higugmaon ang mga tao nga dili angay higugmaon, once atong iampo ang mga tao nga nagpasipala, nagtunglo kanato. Bor pasabot, tinuod gyud ta nga mga anak sa Dios, mga anak sa atong Amahang Langit nun. Kay liwat naman ta niya. Amen. He is the God of love. Kita pod nga mga anak niya. We are the products of love, no? Maglakaw ta, magkinabuhi ta sa gugma. In every situation, in every season, ipatigbabaw gid nato ang gugma. Kaya nga tong Dios sa gugma. Sa ingana nga paagi, diha ta mailhan nga tinuod gid ta mga followers ni Kristo or tinuod ta nga mga anak sa Dios. Kay ato manghigugma tong mga tao nga dili angay higugmaon kay mao'y nagdaot sa tong dungog. Ato manggipasaylo tong mga tawhana nga di angay pasayloon kay mahinungdan nga nataktak ka sa imong trabaho. Mahinungdan nga napriso ka, no? Ato manggipakitaan og maayo ang tao nga wala joy maayo nga gipakita nato. Tungod ana igsoon, but pasabot ang atong paghigugma patas. Wa tay pinalabi, tinuod yun di ay nga anak ta sa atong Amahang Langit nun. But if ever, ikso nagtanaw mo da, naglisod ka, lisod kay na imong ingon, pastor, dili ako yung nag-ingon na ang pulong sa Ginoo. Amen. Pulong ni Ginoo, ikso ako lang di-deliver kaninyo. Yes, lisod kayo. Lisod kayo. Pero lisura, gina pastor, kay mao gina nagkaingon nga nagkalisod-lisod mi. Pastor, mao na nakaingon nga nabungkag ang among kaminyo na mong pamilya tungod anak bay, hana, anak. Sakit kay na. Pero ikson ti man ilagi nga kaniadto usapod ta ka makasasala nga di angay pasayloon. Pero giboy-boy batas Ginoo, gitalikdan batas Ginoo, gi-ignore ba sa Ginoo ang atong pag-ampo? Wala og wala. Kinsa man ta nga di ka pasaylo sa isikatawo nato. Tao ra pud ta nga makasasala. Siguro ang atong gitago-tag atong sala atong gitago-taguan.
sila dayag. Pero kitang tanan walay perpekto nato except ni Kristo. Mao na nga wala tay katungod nga dili mo pasaylo og dili mahigugma sa mga tao nga dili angay pasayloon og dili angay higugmaon. Igsoon, kung gusto ka mailhan sa kadaghanan, kung gusto ka nga makita sa kadaghanan ba, mahibaluan ka nga tinuod jud ka nga anak sa Dios, ipakita nga mahigugma ka patas way pinalabi. Ipakita igsoon nga motagad gihapon ka, no? Maayo gihapon ang imuhang tinagdan or maayo gihapon ang imong gipakita sa mga tao nga nagdaog-daog nagtunglo nimo. That way, lig-o na nga ebidensya nga tinuod ka nga anak sa Dios. Tinuod ka nga followers ni Kristo. Again, daghan kay nagangkon-angkon ron kami tinuod followers ko ni Kristo, sayop mo, mga sulpot mong dago, pero ang nagsulti, nagdumot. Ang nagsulti na gihambing-hambing, kalagot, kapungot, kasuko, kayugot. Mao ba na tinuod nga mga anak sa Dios nga bisan naa sa simbahan naghambin og pagdumot, no? Bisag naa sa sud sa simbahan dili mo lamano, dili mo mulingi, mo tan-aw, dili kaharong atong mga tawo nga nasulod simbahan nga nakapasakit nila. Mao ba na ang mga anak sa Dios? Dili. Kay ang tinuod nga anak sa Dios igsoon, managad gyapon na sa mga tawo nga dili angay tagdon kay ang gibuhat niya nato sakit kayo. Nahigugma gyapon na sa mga tawo nga dili angay higugmaon. Gihigugma gyapon niya ang mga naglibak niya, nagmaritis niya. Amen. Ingon nga ang atong amahan walay pinalabi, mahigugma, walay pinalabi, mutagad. Ug wala niya gihikaw ang iyang adlaw ug ang iyang ulan ngadto lamang sa mga matarong kundili ngadto pud sa mga dautan. Kita nga iyang mga anak dapat ingana ta nga motrato sa mga tao sa atong palibot. Mahigugma nga way pinalabi, managad nga walay pinalabi, kundili igsoon patas ang tanan, no? Nagpakita og maayo bisan dili maayo ang ilang gipakita nato. Nagpakita og pagigugma bisan wala ta higugma. Nagpakita igsoon og pagtagad bisan di na unta sila ngayong tagdon kay grabe gipasakitan tag maayo. Mao nay mga kinaiya sa tinuod nga mga anak sa Dios. Amen. And that way again ingon si Jesus, kung mahigugma kamo or maghinigugmaay kamo sa usag-usa, inyong gipakita sa tanang tao sa palibot nga tinuod daw ta nga mga tinun-an ni Kristo. Sa to bare ang tinuod nga tinun-an ni Kristo makita sa gugma, makita sa iyang pagigugma. Dili makita sa sigsimba kada adlaw tigampo. Dili makita sa sinuluban nga balaan kita nauno. Pwede man na naglungslib na dia pero nagdumot pagyapon na. Ang tinuod nga mga anak sa Ginoo igsoon, mga followers ni Kristo, mailhan sa pinagi sa ilang paghigugma. Amen. Anak na mailhan sa ilang binuhatan. Mo naging Jesus nga sa bunga makita. Amen. So karon mga tana ko igsoon, kumusta mo diha? To all of the viewers this time, kumusta ang inyong Kristohanong kinabuhi? Wa ba mo gihambin diha nga mga tao nga gidumtan ninyo? Sinagdumot mo atong wa mo gilista ba, no? Wa ba mo gitagu-taguan diha nga naglisod pa ka as of now nagprocess pa ba? No. Wa ba mo gihambin na igsoon nga wa pa jud ka move on. Once wa pa ka move on, wala pa jud ka totally na nakapasaylo. Prangka lang. Kay kung totally naka-move on na ka, nakalimot na gyud ka, meaning totally nakapasaylo ka. Apan kung naa pa kay kana bitawng mga nabilin ba nga murag makahinumdom pa bitaw ka, napa just something nga mubira nimo ba, meaning wa pa ka totally naka-move on kay wala pa pug ka totally nakapasaylo. Igsoon nakasuway nimo kadaghanan na akong gibuhatan na sige jud hilak sa Ginoo, paduol sa Ginoo, Lord tabangi ko kay lisod jud kay ni kay grabe ni kadako nga sala yang gihimo nako, pero Lord tabangi ko, di ko gusto mga lagad nimo nga maghambin og pagdumot, di ko gusto muwali nga naay pagdumot, di ko gusto Ginoo nga magsigsimba nga naghambin og pagdumot, di ko gusto Ginoo nga mudaig nimo nga naay pagdumot, tabangi ko Ginoo. As long as magsigi kag duol sa Ginoo, paduol. Remember, He's the God of love, and the more we get closer and closer, draw near and closer to God, who is the God of love, then His love igsoon will overflow in our heart. Maganam-anam nag-awas yang gugma. Nya matingala ka, uy, nakatagad naman ko itong mga tawhana. Uy, kamao naman ko mo smile nga maglagot man jud ko ato. Di ba? Ngano man na tungod na sa gugma. Amen. Tungod na sa gugma igsoon sa Ginoo. Sa tinod lang lisod kay napasayloon ng mga nganang tao.
No, lisod kay na nato, di ta kadawat. Apan tungod sa Ginoo. Pareho na nako, di ba? Katong akong testimony ba nga, before ko na himong alagad sa Ginoo, so na ako'y 1/4 papel niya. Akong gilista, di tulo ka tawo nga akong isalbids. Ingon ko, giswat ako sa 1/4. Inikapulis na ako. Basta mapulis ko. Ako gining pamatyo ng mga tawa na isalbids, pamusilon ko ni. Uy, batasan ni gitrader ko, gibatal ko nga akong gisugo mo, kuha o baligkuan o niya. Kamay bantay lang yun yung tawanan ni, ano ba? Na ako yung mga tao nga gidumtan kaniadto iksod, mga tao nga para nako nga bisan mamatay na lang ko, di na ko ni pasayloon, dalhon ko ni minteryo ni, dalhon ko ni lubnganan ang ilang ngalan, no? Grabe akong pagdumot, kasilo, kasuko atong tawhana. Apan sa diyang na-encounter na ko ang love ni Jesus. Sa diyang na-encounter na akong presensya sa Diyos, sa Ginoo, ikson nga perting lamia. Sa diyang nagsigi kong paduol sa Ginoo every single day of my life, ikson. Natingala ko kay akong kasing-kasing, gahi kayo mo pasaylo, nag-anam-anam siya kahumok. Nag-anam-anam og kahumok hangtod ako na mismo ang ningduol sa tao nga ako aon tang isalbids. Diba? Ako naman gi-share ninyo ginduol ko. Di katong tawhan na ikson, kabalo na siya ganing bahad ko niya usa ka adlaw, makatilaw radyo kanako akong giingnan. Aban usa ka adlaw igsuon, gilipot ako siya sa luyo, nagmotor man ko ato, naglingkod siya sa gutter ba. Akong gilipot siya. Paglipot na ko niya akong giingon, bay, kuratan siya, uy. Naratol siya, nagkanga-kanga siya igsuon. Naratol siya kay ning tunga man kong kalit, abi niya birahan ako siya. Pero nakurat siya sa akong gihimo, kaya ako siyang giingnan. Brad, atong nahitabo na to, atong niaging mga buwan, niaging mga panahon ba? Atong tong kalimtan, suod ba kita, barkada ta niya, lain man kung kayo, nga ingani, amigo kita niya, magdumot ano? Atong tong kalimtan, waka tingog. Ingan na ang may tabo nato, kung ang gugma sa Ginoo nag-awas-awas sa tong kasing-kasing. Bisan ang tao, imo na unta tong patyonon, igsoon, imong gipasaylo, ikaw pa'y una ning duol. Wow, that's the love of God. Amen. Ingana na once ang gugma sa Ginoo nag-awas. Kung nagtanaw ka karon, mingon ka kuyawa to pastor, lisura to, ako maglisod pa mo no. Kung sa karon igsoon nagtanaw ka nga naglisod pagkapagpasaylo, naglisod pagkapaghigugma ng tao kay lagot pa kayo igsoon no. Basin kuwang pa, paduol pa sa Ginoo mayo, paduol. Yes, girespeto ka na ko igsoon kung karon dili pa nimo mag-give up, dili pa nimo ma-release ang forgiveness. Girespeto ti ka, pero ang ako lang kadasig nimo paduol ug maayo sa Ginoo. In His Word, Bible, prayer niya, paminaw kanunay o mga worship song, mga kanta, mga alawiton nga sa pagdaig sa Ginoo. Ako nagtuig son nga the more ka magpaduol sa presensya sa Ginoo, the more magkahumok ang kasing-kasing nga gahi nimo. Ug matingala ka usa ka adlaw, ikaw na imuduol sa mga tao nga nakapasakit nimo ug mo release ka og forgiveness. Amen. Sa mga tao igsoon nga mahinungdan nga grabe ang kasakit sa imong dugan, ikaw na imudol, ikaw pa'y mugakos, ikaw pa'y mga pasaylo. Ingana ang tao nga nag-awas ang gugma sa Ginoo. Maunay tinuod, maunay timaan, maunay ilhanan, maunay ebidensya, ligong ebidensya nga tinuod gyud ta nga mga anak sa Ginoo. As in walay pagdumot, no hatred, walay mga gihambin nga kasuko, kapungot. It's gugma lamang ang ning patigbabaw. Amen. Hingon ang pulong sa Ginoo atong gibasa gani atong teksto. Ana nga pamaagi. Mapamatudaan na to nga tinuod jud ang anak sa atong amahan nga nasa langit. Og si Jesus Christ ning ingon, that way mapamatud-an ninyo nga mga tinun-an gyud mo ni Kristo or tinun-an gyud mo nako. Amen. Wow, mao na igugma. Og tungod ni ana igsoon nga ipakita nato sa mga tao, sigurado ko 100% nga mahimong panalangin ang atong kinabuhi sa uban. Mahimo tang panalangin sa mga nagpalibot nato. Mabless sila nato tungod sa atong gipakita sa mga tao nga dili unta angay pakitaag maayo, pero atong gipakitaag maayo. Dili unta angay hatagag sudan, lami hiluan, pero tungod sa gugma atong giserbisyuhan, atong gihatdan og bami, gihatdan og nilas ay sabaw igsoon sa baka. Imbis lami unta pakan og hilo, pero tungod sa gugma gipakitaan atong maayo. That way diha ta mosidlak, diha ta mahimong panalangin, mahimong blessing. Amen. Ug mao nay pinakalig-on nga ebidensya
nga magpamatuod nga tinuod tang mga anak sa Dios, tinuod tang mga followers ni Kristo. Amen. Kay wala tay gitagu-taguan nga pagdumot, kundili ang gugma lamang ang atong gilaktan. Gugma ang nagpatigbabaw in everything we do. Gugma, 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 gugma. Ngano man gugma-gugma man na, pastor? Pastor, nganong gugma man na? Tungod kay ngatong Dios, of course. Dios sa gugma. Dapat lang nga mailhan ta nga naglakaw sa gugma. Amen? Wala ta naglakaw nga naipagdumot, naikasuko, naikasilo. Kung dili naglakaw ta nga kana bitong makita gid nila ba nga lahi gid ni siya, naglakaw ta sa gugma, naglakaw ta nga ang atong gipakita nga pagtagad or binuhatan nga maayo, dili lang para sa mga tao nga maayo na to, kung dili para pod sa mga tao nga dili maayo na to. Amen? Walay pinalabi ba, no? So gipakitaan na tog maayo, gibuhatan na tog maayo bisan ang mga tao nga dili maayo na to. That's love. And again, that way sa ingana nga paagi atong gipalig-on ang ebidensya nga tinuod gyud ta nga mga anak sa Dios. Amen. Way dumot ba? Gugma lang. Gugma lang igsoon ang malakas. Kay ngano man ang atong Dios, Dios sa gugma. So again, sa mga viewers karon igsoon, i-check down yung heart. Yes, come this time. Try to evaluate. Try to check your heart this time. Kung wa ba'y nagpahipi di ang tao nga gidumta nimo. Try to check your heart. Why matago sa Ginoo? I believe right now nga samtang nagistorya kun yun ay Holy Spirit nakigistorya sa dinyo. I-check daw. I-check daw. No? Nganong di pa man ko makamove-on, i-check daw. Pasin na pa kay wa gipasaylo diha. Kung mauna igsuon, kung ikaw ka na paduol sa Ginoo. Ayaw hambina na. Draw near, draw closer and closer and closer to God. Palaban sa Ginoo, bati kay nang igsuon nga matulog ka nga nakay pagdumot, di ka katarong og tug. Kung makamata ka ni kadlawon, maglisod na kagbalik og tug kay naay pagdumot. Apan ang naglakaw sa gugma, lami kay katugoy, peaceful kayo, kabantay mo, mao na benepisyo sa gugma, malinawon ang atong kinabuhi. Pero kung naay pagdumot diha, dili ka kuan igsoon, dili ka totally peaceful, no? Maginukto ka ikaw raw sa musutong tao nga naglagot ka. Bantay mo lahi. Apan kung ang gugma naghari sa tong kasing-kasing, wa kay kontra, bahalag na sige kontra kanla basta wa kay problema. Peaceful kaya tong kinabuhi, no? Sekreto nga ang kinabuhi malinawon. Sekreto nga ang kinabuhi tinud-anay malipayon, wala ka naghambin og pagdumot kundili naglakaw ka sa gugma. Again, naglakaw ka sa gugma. Let's pray. Father in heaven, thank you for your word this morning, Lord, about love. Kung unsa ka importante nga magkinabuhi mi, maglakaw mi sa gugma. Lord, tabangi mi, kay usahay lisod kay na Ginoo, usahay maayo ra mi istorya apan lisod kay buhaton, Lord. Kung wa mi mahimo, Lord God. And right now, I pray to all of the viewers, Lord, kung namay nagtan-aw karon Ginoo nga naglisod siya pagpasaylo kay grabe ka sakit sa iyang gibati, Lord, tabangi siya nga makapasaylo. Lord, ipatigbabaw ang imong gugma sa iyang kasing-kasing, Ginoo, kay ang imong gugma may maulamang ang makapahumok sa among gahi nga kasing-kasing. Tabangi mi Ginoo nga ma-release gyud namo ang mga kabugat, mga kasakit, Ginoo. Kay diha mi mag-start nga naay tinud-anay kalinaw, Ginoo, tinud-anay kalipay og diha, Ginoo, diha nga paagi mao na ebidensya nga mahimo ming tinud-anay nimo nga anak, Lord God. Lord, gusto mi nga amo jung pamatud-an sa kadaghanan nga tinuod mi nimo nga anak pinaagi sa among paghigugma nga dili nga wala mi pinalabi, Ginoo. Dili pili-pilio na mo, Lord, nga among higugma kay nahigugma na mo apan katong wa ganahin na mo di san mi mo angay, no. Gusto mi sama nimo, Lord God, kay anak mi nimo. So gusto mi nga kamao mi mahigugma sa mga tawo nga dili angay higugmaon, Lord God. Og dili ni namo mahimo kung kami kamera. Tabangi mi, Lord. Ang tanan, grasya ra gyud nimo, Ginoo. Grasya ra nimo, Lord, nga kamao mi makapasaylo sa mga tawo nga dili angay pasayloon. Hallelujah. Lord, thank you. I pray nga kani nga mensahe nga among nadungog karon mao ni hinungdan nga maglakaw gid mi sa gugma, magkinabuhi mi sa gugma ug among ipakita ang gugma sa tanang tawo maayo man o dautan, Ginoo.
Lord, let your Holy Spirit will always remind us with this word, Lord God, about love. Since you are the God of love, gusto mi Ginoo nga makita sa kadaghanan nga naglakaw sad mi sa gugma, kay ikaw nga Dios nga mogilagaran, Dios sa gugma, so anak mi sa gugma, magkinabuhi usab mi sa gugma, Ginoo. Hallelujah. Lord, again, thank you for your word. Holy Spirit, thank you for your presence this morning. And right now, Lord God, I pray to all of the viewers. I continue to pray for them. Lord, unsa man ilang kahimtang karon, unsa ilang problema, ilang kabugat, unsa ilang gidala, unsa ilang gihambin-hambin, unsa man ilang mga kasakit, mga struggle, ilang mga gubat karon, mga battles, ilang mga cross nga gipas-an, Ginoo. Tabangi sila, Ginoo. Tagay sila kusog, Ginoo. Dugang pailob, Ginoo. Tagai, Ginoo, dihog, Ginoo. Kaalam nga langit nun, Ginoo. Tabangi sila, tagaig solusyon ang ilang mga problema karon, tagaig kasulbaran, walay malisod kanimo, Ginoo. Bisan pa man ang uban nga nagtanaw karon, Ginoo, nga iya nang gihimo tanan niya kutob sa iyang mahimo, but ang problema na agihapon, Lord, tabangi sila. Pamatud-i, Ginoo, nga walay malisod nimo. Yes, kami tao lamang, Ginoo, mahutdan og pamaagi, apan ikaw di ka mahutdan og paagi, Ginoo. You have millions ways, Lord God, nga makasolve sa among problem. So Lord, we invite you nga musulbad sa among problema. I pray to all of the viewers right now, Lord God, unsa man ilahang mga giatubang karon nga mga challenge, Lord God, mga struggle, Lord, I pray nga imong milagroso nga kamot, Ginoo, mo fix sa ilang problema karon. May mohatag og solusyon, mohatag og milagro, Ginoo. Pamatud-i, Ginoo, that you're the same yesterday, today, and forever. That you're the God of Moses, naghimo kag mga milagro nga grabe kay kahibulungang butang, naghimo kag milagro sa panahon ni Pedro, ni Pablo. And you're the same Jesus, the same God whom we serve today. And still you can do miracle even today at this moment as long as we have faith. So Lord God, I pray, unsa man ang ilang gipangandoy, gipangayo, Ginoo, karon nga milagro. Lord God, in Jesus' name I pray, i-grant, Lord God, in Jesus' name. I-grant, itugot, Ginoo, sa pangalan ni Jesus, Ginoo. Pamatud-i nga naagyapon ka karon, naglihok gihapon ka, Ginoo. You are working and still you can do miracle sa among kinabuhi. In Jesus' name. Again, unsa man nga area sa among life karon, Ginoo. Area sa among kinabuhi karon, Ginoo, nga need kayo kanamo. Muliho ka ng dapita sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, ayuho nimo ng mga problema, Ginoo. Tagaig solusyon. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Lord, salamat. Niningtak na among dawaton, among angkunon ang mga panalangin. Ang kuno namo ang milagro, Ginoo. We believe it, we receive it by faith. Himuwa lamang ming angayan, himuwa ming kapiyalan. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan. Among kining gipangayo, gipasalamatan daan, pinagi sa ngalan ni Jesus nga moay among bugtong maluluwas. Amen ug amen. Hallelujah, praise God. That's all for this morning. Praise God. Again, anyway, akong ibalik ang dungog ug himaya sa atong buhi nga Dios. He alone deserve all the glory. And ako ning i-download ikson again after this manaman ta anig end nang ako ning i-download niya, akong i-upload sa tuang YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon. Sa wala pa maka-subscribe, please do subscribe sa atong YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon. Ang link nasa caption na nga live. Makita nyo Dexon free ra na, no? Unya sa mga followers, I just want to encourage everyone nga invite atong friends ninyo to follow our page kay mao na niya atong bag-o nga page nga mag-live ta kay restrict ta atong pikas, no? Mabungahong Kristohanon 2.0, no? Please invite your friends to follow our page or i-share atong live o i-share na to atong page ikson para ma-bless sila. Ma-bless sila sama ninyo. Lain pod kamuray ma-bless sila, nag-struggle, no? Nindot na igsoon kay ang pulong sa Ginoo maghatag og paglaw, maghatag og comfort. Amen. Maghatag kaayuhan. Praise God. So, to all of the viewers right now, I pray nga karong adlaw usani ka mabungahon nga adlaw, puno sa paglaom. I-bless ta ni Lord tanang buhat sa atong kamot, tanang lakang to giyahan tas Ginoo. Dili matapos rong adlaw nga di ta panalanginan sa Ginoo. Amen. So see you next time mga igsoon. Kita ta pohon sunod basta mga lugar na pagkuno bakante unya ang akong ikabilin kabalo na mo. Padayon ra taog. Ampo, amping, abante. Paduol dire. To God be. Paduol. Unsa isulti nak? Ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless. Okay. Ampo amping abante.
No? Padayon ta. Para sa kimayan sa Ginoo. So keep safe everyone. To God be all the glory. See you next time. God bless.